kanatong tanan makaigsunan ko ni Kristo. Kung nakabantay mo sa ZIL sa United States of America, usa ka dako nga agila nga ang pikas niya nga tiil nagunit og aro ug ang pikas nga tiil sa agila nagunit og kanang white olive branch. Sa dili pa si Harry Truman ang presidente, ang gilingi sa agila sa iyang pagbarog katong aro that represents war. Pero gipasakaan kana og kanaang ordinansa ni Harry Truman nga dapat ilingi ang naong sa agila dito sa tiil sa agila nga nagunit og white olive branch. Kaya lang kaniya, America is not for war but for peace. Makaigsoon din sa atong ebanghelyo, ang kalinaw nga gitanyag sa atong Ginoong Kristo is not the absence of war, conflict, challenges, and unsa-unsa pa diha. Kundili ang kalinaw nga ang gitanyag kanato dili mahatag sa kalibutan, kundili siya mismo ang iyang presensya mao ang kalinaw. Mo kana makaigsuonan kun ato nga masinati or ato nga makita diha sa atong pagpalibot nga ang mga tawo nga nagakanunay diha sa mga sakramento sa simbahan, nagasimba, pangalawat, nagakumpisal, ug uban pang mga sakramento nga ang gidawat, mahigugmaon gyud na sa kalinaw. Tungod kay ang Dios kalinaw man. Wa mo kini ang gingon sa atong Ginoong Kristo dinhi. Kung atong tan-awon diha sa palibot, bisan diha sa atong mga kasilinganan, kanang mga igsuon nato usay nga talagsara makadumdum simbahan, makaingon gyud ta nga matahuana og makadumdum pa lang ning simbahan. Dili unta na magsigig bugno ana lang balay. Nga buntag pa sayo dili na to madungog ka ng mga pulong nga maayo, kung dili ang mga dili maayong mga pulong nga makaingon kita kung nadani pa unta sila diha sa simbahan ug nakigdugtong pa unta sila sa atong Ginoo diha sa iyang mga sakramento, labi na ning santos nga misa, ang tao mamahimo gayud nga mahigugmaon sa kalinaw. No, dili gyud siya nga mamahimo nga dili maayo nga Kristiyano diha sa palibot. Mo kana ang tanyag sa atong Ginoo makaigsunan nga diha sa atong kinabuhi, sama nga siya ang iyang presensya naghatag og kalinaw diha sa kinabuhi sa matag usa kanato. Kita usab unta mahigugmaon usab ning kalinaw nga gihatag ni Kristo. Diha sa iyang mga banghilyo daghan ang mga kasinatian sa mga apostoles nga katong naglakaw siya dito sa tubig, naghadlok sila. Pero sa dihang gipasaligan sila nga ako kini si Kristo, umisakay sila uban sa dito kanila diha sa sakayan, nalinaw ang palibot, no, ang dagat nahimong malinawon ug ang sila mismo wala na nahadlok. Mo kana magaigsunan kun diha sa atong kinabuhi iuban nato si Kristo. Kanunay yun kitang magmalinawon kay gusto niya nga diha sa atong kinabuhi magmalinawon kita, matagaan kita og maayong nga kinabuhi, ug diha sa atong kinabuhi usab kung magpabilin siya ang atong mga gitinguha ug gipangandoy nga kalinaw ug paghigugma ato usab na mapuy-an. Mao kana ang hagit usab kanato nga si Kristo nga nahigugma sa Dios Amahan sa iyang pagbiya ing gibilin kining kalinaw. Hinaut-uta kita maningkamot usab nga makapaambit ning kalinaw nga gihatag sa Ginoo ngadto sa uban pinaagi sa pagpuyo niini mismo sa atong kaugalingon. Kay dili kita makahatag kun walay atoa. So kung ana kita sa kalinaw nga gihatag ni Kristo diha kanato, so posible usab nga mahatag nato kini sa uban, labi na diha sa pamilya. Ug higugmaon nato ang Dios, higugmaon usab nato ang kalinaw nga iyang gihatag kanato. So dili imposible nga ang atong kinabuhi magmalinawon ug atong katilingban magmalinawon usab. Manindog palihog.